Salamat ang tanan sa kurang adlaw di atay kinilaw nga bulinaw. Sagol man ang isda ani. Dapat din ang agasaging agahang pamahaw. Kuha na. Mga paniud to. Mag alas 10, alas 11. Pamalik ka ng kanan dari do. Dapat gamay lang sidan pamahaw dia. Sa ilang pa rin naman ta. Tortang talong. Talong ni Carla. Hilo ng spaghetti pa? Beng? Bibi di ka gagama. Abi tong convert kanang isda. Napay ginamot, napay isda. Makanin ka lagi tew. Saging ba? Pamakaroon. Hani ilang problema? Diday sila mo uli. Ako'y abang. Ano ba kang duha-duha mo kang punit? Punit na. Si nanay nagpislang Dito ko kilos ang kilo. kay kahit mag-o. Kay all din mga tiguang na. Mas dudo. Mahal. Oh. Kang kag saging be. Kanta guys. Pasagalin si kayo, ano ba? Hmm. Hamay ta. Bahala ka. Kag tinidor ka. Bastos, taas ang tiguang na. Kami naman kaninong bandihan eh. Kwarto. Kami naman di ay na. Pagdag talabati ime. Oh, sakto na. Ha? Sakto na ako nalipas ka. Magkuhan ka. Mag-shower. Grabe ka luma. Lexi, ag vitamins. Oh, bisa ko na tawagan na. Hello. Sa koro? Sige mag-gilabi agi mo sito. Sakto naligo kasi mag-shower. Ang libang ka. Mag-shower ka. Sakto yung malinig. Hoy! Bastos mo. Mukhain kami dito. Wala rin na. Mag-impod. Nalikuhanan na pang nagkuhan. Naligo ka. Lingkod ka na. Ngano mo na, Alexi? Sige mga bracelet. Ayaw kas luma. Mau tahu? Lawin. Ote, wala ba kayo sa korpo dyan na ibrid dyan eh? Kuman. Wala ba kayo sa korpo Suara dyan? aku. Labig ko ang gano'n sito. May parada sa Facebook. Wato na mo. Sa laos na. Wato na parahon. Ano, di ba? Hindi. Isang dyan mo kasi dyan ganun na. Ano eh? Kaya mo dyan. Dyan na. Kawi, ang lami algi. Sabaw, ang lami sabaw. Aslum. Man. Ito sa paniiring ka. Sige magpangungit ka. Ikaw dyan. Asing ka to. Ikaw dyan. Di ka mo. Kamay. Sige. Mag-insa sila si Bo. Matre ko nis ko buwak ni Alejandra. Sa kukuhan, magpapunog. Bangat ng anak. Libre ha. Palibre nga timo ni ka. Palumang panag Cebu. Saan mo nakakan? Nga, kalainsi. Pagkakataon na nimo. Basta magkakita ka na to. Alejandro. Mo ito mamusis.
Mo to mamos Alejandra di basig uban kay basig makakita kag Alejandro. Diya, muli naman ko 22. Magtidosa. Abril. Gali. Abwa pagali Abril. Mo Abril pagani. Balik ko naman. Jackpot. Tinog. Tinog yan. Katawa ka. Nah, randaghanan ng day natin dyan gabi eh. Hi. Nas Ate Jolie, nas silas Lime. Limi? Imi. Ay. Alis. Yan, si Remy. Lime. Tago. Kasi man siya naman pa. Ila mangilin. Alas ah. Oh, nana mo abang dana. Ila ko daang dana. Asa. Gilabian mo gimusito no. Ayo. Ay, salamat sa Ginoo. Ano ba ang ilaw? Aslim ka, Jo? Yakso. Te! Hino ito mga ating sabi nyo kay... Nasa la duli mo. Naalagi. Dala na si babaw mo ni ka, katong may wa pa mga mantan mo na. Aslim. Bihag saging lo, na di mga kurimaw. Again, sir po ng tiil siguro. O dai na. Hindi na naman tayo maglakaw-lakaw. Sasag dyan. Dito sa silong. Sasag dyan siya. Ang sayang nga daro, tires? Ang hindi na, puro mata. Di ay, di ko mata na sa una. O, di mo tama ko sa kusina. Ay, kagambala na ka. Matama ko sa kusina, kaya kusina ko, sige ka basa, yung tamag-tamag na rin. Tagod-tagod na. Ilahilagin ng sinas nga. Hindi na ganun sila sila sa CR. Aw to na pito. Ang sanilas isyod, ang tiil ibilin. Magkalaan nga ko sa atimita, makadto na sa Alejandro, makakita ng Alejandro. Sapatang ito maraglang may kagway, wala na nagdudog. Tapos wala may pura sa nuban. Maniit. Paano sa lain? Ay, maglutuin mo. Sige naman tada nagkawag Si Terry. maniit. Swaki, dili sa nuban to. Buhay pa. Oh, ano pa, nagpasilin sa kaputos. Wala na din sa kaputos. Ano pa, sakay. Huwag mo pa Dahil, sa. Di ako maraglutuin ba? ano yan? Kaya na. Kaya na. Nakaw nila eh. Wow, parang Tara! Amo siya. nay na sapatan, lusog ko ng tilo, nabangon na. Kasi sabi, sila sa inyo. Kaya lang nito tayo ito. Ay, nagkilo. Balitin ni Jo, kamu ko na manuroy. Iba sa gili. Ito sa ka. Nay, ubutan sa lagbi. Lalim ba? Di, nakuhaan na. Aslim. Baho, daw may dito. Timita! Naguli maligo kung dagat pinaguligikan kaligog dagat. Huwag Timita! Kaka na dari. Kamu na po. Good luck. Good luck your journey. Sa may handa ni Kuan, mag-birthday man ka sa bando, Sa may handa. Bandoy. Eh guys, kung kasi nga na ito yung iro. Maxi. Maxi? Mama Actos, Maxi, Manumbang. Gamay ito pa Mama Actos, Maxi. Manumbang, ito mga manumbang. Galing na driver na to ninyo timing nga. Ulit tao, ihatag ni Timita. Na. Tiguang, magrubos.
Aram man yung gibuhag hapon, dito yung gigantuan sa ano nang. Bibo mo kadyo. Magdana pag magbingka. Bibo mo kadyo ki sa ano nang bag hapon. Nay kay mito na to te. Slim dyan. Nabay kay mito. Ay, Mao na itambaw si mong ubonay. Ay, manyo pala, di. Gamay, ragot ka. Hindi oy. Nagsarag bitaw. Ay, madisgrasya. Ako na ibe, kahit na ako na ibe. Hindi kahit. Butang ido. gamot sa ubuang ice cream. Kusandok yung mga nai. Puno nai. Cha, grabe panid ako ano. Karas ko man, ini. Pila-pila lang. Basta init. Ubo pas lik milk eh. Na, ikaw man. Di ba? Ice cream. Ay ay ha, mao di ay. Hindi tatawad lex, pangutan ko putrohan. Tingnan mo nga sa uwag ice cream, ang pahinguto. Buto na ka na ba sila? Nga po sa una, kita ko yung braso. Daghan Ha? Salamat sa ice cream. Tara. Tambaw nis mga ong nagisipag. La, pagka nang be. Pahinguto yung si Uma. Pwede taguan sa nila ha? Pwede taguan sa nila, nga po na kanan nga. Basta, avocado. Ala, bawal may mga avocado. Strawberry. Strawberry. Namo di. Ada. Ako na be. Nampiling. Ding, ice cream ding. Ha? Kay Bawal sa mga pugnaw siguro. bawal. Samtang buhi pa, way bawal-bawal. Kaya mamatay na, daghan ay bawal. Wala na ba ni sa impyerno? Kana ra avocado kay Kaya papay eh. Kaunta guys, sang atag tuhod. Digo? Si Marcos ba mo? Asa to dapat gi? Wow, na uwaw. Ko ang tagbilaran? Aba na uwaw Marco na. Uwaw. Tagbilaran to? Sinapay ba eh? Panding. Di ha, boy. Kalawa man ni gamita ay. Iuli na natin. Hugasin. Talipod. Yung kanding. Ang galing. Ganun itong mo. May bawa ng kanding ba ito? May ko na. Ang tambot ng kanding. Pam. Yo, magyaw sa tijuri mo. Milan may nagapon. Sag siya po na. Kasi. Bawal ding. Halo na din ice cream ay. Lami, panisilikta. 135. 135, isa na rin. Uy, Ano magyam mo gani? birthday na. Budget mo? Hindi, mag-celebrate sa ijang pag-upira nga gi kaluyan pas Ginoo. Karaw. Kisa man ni ay, nga mo ko ng picture. Kisa matagdan na nga on. Kidis ubay. Sa balang likod. Para mo may na. Kidis? Hala, tambol mo ko lang ni. Balik tanjig tutoy ba? Tama. Uy. Tutoy. Gidang bisyo. Lami mong ko. Dapat din. Ma. Ay guys, bago uday kong ligo. Huwag mag-ice cream, aligo. Alami as paminaw, uy. Huwag labad sa utok. Hala, nangamatay na magkuhan to. Kuhan to, anaros. Uy, naabit ha. Basig na ikuhan na bing. Baliad pa. Katil ka doon. Basig na Masa mo na sila nga? Masa mo na? Bawa lagi. Basig na kami ito na to. Bato ah. Nagkulot ko ang buho. Magkabibo na pag family house kay magkuan ugma. Nagyawag kanding si Ate Julie kay Eric. Aris bay. Ikaw ra. Pero kus buwak nagbuwak guys. Daghan nagnanubo. Arang daghan ah. Nas ubos guys na kanang nas ubos
Mga buwak ng katuwang gipang sabod. Arang daghanam, dag nanubo, bing na, bing. Lao. Lami na natin awag, muwak na. Luozag atep, oh. Sus, makabana, ko apam, impas din yung baja dyan, bago din ni. Patawa na pa dyan, bing bing. Panghimasa na, be. Kapo na. Panghimasa na. Aho nating. Nguha mi kami to guys. Bayuyit. Bayulit. Bayuyit. Aho na nating. Ha? Asa mo manguha? Abiti, it's a thing. It's a ba? It's a ba? Oh no, it's a. It's a ba? It's a ba? Ding! Ding! Kana. Kinatawaan ka. Papa, isa ting. Nating, bantay ka. To. Ano ha? Chato hanggingan ba to ah? Ano ba? Tagakan ganito. Bantay sa waha. Ay! Aw! Hala, kag-iapil ko ilabot. Uy, nga nung giapil ako ilabot. Kwatong isa ting. Braga ba ag ko ilabot? Giatay. Bayulit ko ang panig yulit. Tapay isa ting tating. Thank you. Tangtag sa tang tulo. Aw amo na tiri. Tara da. Mahog kating. Sagdira man abitas bingbing. Pas. Ato ihog ting sa juta kasi mahirapan siya sa kalisod. Mahog ka ting ha. Salamat ting. Ting. Sa may bayad ana. Asa mo manguha ting? Lami, lamawon ting. Din ng hatag. O dyan lang hatag ulit ta. Dyan mo na. Padaplin diha uy. Kato, igsoon po to ni Jabing. May sawan ba? Saw abing. Hindi ka sa may na. Bantay ha, kung ito, mato na muna ito. Asa lagi mo mangmuha? Ano ang lagi? Pag hinay raman kay Dala na. agkuan. Ah! Oh. Karating brating. Uy, ginuo ko. Pag hinay raman musa ka mo kay Mito, kay Mito dali ra ba masiak? Ako na igda. Pamut dulo na mo ibalikan mo. Mo dewa na ibalikan. Boy! Apod! To naka-orange yung short. Jaw. Gino ba? Kaysa malig sa nita. Lo. Ya guys, padong nami uli kakita gajud ko kakuha gajud ay di kakita kakuha mi og kakao og kay Mito. Tulura pud ka bukon hinog sa kay Mito. Da day kakao da. Tulo ka buk kakao og isa hilaw. Ja mo ra din imong vlog guys. Salamat sa waysawang pagtanaw sa mga vlog. Bye guys. Thank you for watching.